Duha ka dakbayan nagkahiusa sa pagpakigbatok sa basura. Silang Cebu City Mayor Edgardo Labella ug Mandawi City Mayor Jonas Cortez nag-abot sa utlanan sa sapa sa Mahiga. Kauban ang mga kawani sa City Hall ug mga opisyal, ilang gihawanan ang sapa sa mga basura nga nakabara. Mga PDL kung persons deprived of liberty ug mga sako sa BJMP Lapu-Lapu gipaubos sa duha ka adlaw nga basic life support training. Tinguha niini aron maandam dili lang ang mga BJMP personnel kundi lakip na mismo ang mga PDL sa mga panahon sa emerhensya. Kabahin sa training ang mga paagi sa pagtabang kung ugaling may PDL nga makasinati o cardiac arrest. Ang Base Camp Emergency Response Team ang ni-facilitate sa naasring training. Gidilit sa Commission on Elections sa lalawigan sa Sugbo ang 200,000 kabutante. Kini ang napakyas pagbotar sud na sa duha ka higayon o katong mga nangamatay na. Nunot ni ini mato ni Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Marco Casiliano nga muubos gyud ang gidaganon sa mga butante. Samtang nagpadayon ang mga off-site registration sa nagkadaiyang dapit aron ma-accommodate ang gustong magparehistro.